Good. So nasaran, may gabi ka na itong tanan. Okay, pasalamatan na sa natuan, Ginoo, nga nagatambong taning Santos nga bisa. Aron sa makausap pa, ato siya mapasalamatan sa mga grasya nga ato nadawat, ha? Labi ng ato mga nagsunod ka na to online, ha? Inaot ang taga, wanay karas-karas. Ano? Mga pasalamatan na ito ang Ginoo, taga na ito ang Ginoo ko sa kamasipang pakpak. Perfect. Okay, no? So, kumusta naman tanan? Kabantay ba mo nga duha na lang kabuan? Muabot na ang year 2022, no? Ang uban ng tod karon wa pagyapoy uyab. Paita, no? Ningon sila, may tag 70% ay magkauyab na para doon na sa herd immunity. Di na masakitan ang mga wiparis, no? Diyan ba sa katao, gayaw-yaw, sa paitan ini, watay uyab, wapay kwarta, wapatay katsat. Unsa man ni gaba. Paita. Kaya man nga nga grabe, good, no? Yang kabantay basad mo nga sa itong inabuhi, di na yun nato malikayan. Nga doon na yun tayo mga kakulangan bisan sa atong pagkatao, no? Ang uban diya sa ilang kinaiya, no? Dahil kami ng amiga, no? Nikita sila pag-usap siya, dahil di daot na gikakaroon, nasuko. Tsaka naman dahil sa una nga, gikagid ka, di nga magkunin mong dahil, gikagid lagi ka. Maita. Kaya mga pagkalisod yun, no? Dahil na, kasabahan pero yung mga anak siya, ikabata ka. Sige lang kang uyab-uyab, huwag ka magtarong sa mga pang-eskwela. So, nagtarong ko mo, sabi na, sige ko na ba, testing ante ka, unsa may in-English sa bahaw. Huwag ka tabag. Ni Baos mo ng bata, ikaw ba, unsa may binisaya sa ice cream. Wasan ka tubag, no? Kaya wala nga na ito ngayon, anag, yun, no? Ang uban sa kasagaran, kakulangan sa gugma. Dahil sa kalalaki, no? Nag-istorya sa isang amigo, siya ba, kumusta yung gugma? Ang butang, pangutan na lang ng mga babae. Sa mga babae sa day, kumusta yung gugma? Ang akong gugma murang sweldo. Ano man, magpakita niya, mawada yun. Bitaw, no? Dalir kay gasto ang mga sweldo ron. Nesa sa kalalaki, pangutan na, kumusta yung gugma ba? Ang akong gugma murang Milo. Wow, nga naman. Kay naa everyday. Milo everyday. Nindot na paminaw, no? Mawada na nga usahay. Ang gugma, nindot na express. Na sa ka-resort na siya gibutang. Valentine's Day promo. Kung maligo mo, musod mo, dado ni mo imong uyab, doon ay 20% discount. Ha? Kung dado ni mong asawa, 50% discount. Wow. Pero kung imong dadon silang duha, libre ra. Kalisod sa dadon sa uyab ang asawa. Kaya mo nga ito nga, pagkalisod yun, no? Dahil sa kalalaki, ganyan mabay dahil mga pita. Wala, nikilig siya sa mga mo. Asa man, sa Starbucks o sa 7-Eleven. Sa di, oy, ato tas na matiyan. Sakto sa dahil libreng kape. Kaya mo nga ito nga grabe ba, no? Mauna nga sa itong kinabuhi, di na ito kakakayan. Doon na sa uban ang ilang kakulangan sa ilang pagkatao, ha? Nakulangan sila sa pananaw. Mauna, doon ay mga buta. Nga mga buta, dili lalim, no? Kaya nga naman, unsa may ilang mga pag-antos, darasad sa word nga blind. B-L-I-N-D. Unsa man ang letter B, ang mga buta blank. Blank kung yun ay labakitan. Dahil sa kababae, gina niyang amiga, siya, tanawar ko ng gwapong laki, oh. Nagsige lang itanaw na ako. Aloy, muli siyang naibog ngayon ako. Sa ilog siya, ay, wala maibog ni mo, chat. Nagsige lang siyang tutok na ako. Siya, anak, yun ay ang tinanawan. Siya nga naman, buta man na. Paita. Muna nga, blanco, no? Yeah, letter L, ang sabi ng letter L, as regards love, ang mga buta kasagaran loveless or they are forbidden to love. Kaya siyempre, na sila kakulangan. Imagine, manguyab ka niya, mga ligo mo sa dagat, mingon mong uyab, manggugdanay ta. Niya, buta ko ka, asa ka napita. Kaya mga nga lisod ba, no? Letter I, ang mga buta insecure. Imagine, di ka kita, palitang maminyo ka. Sure ka nga imong kadrong, imo tong asawa. Mano usahay, binuangan, inikaon. May unang buta, unsay itong sudan, ng inasal. Imanhiman dahi, tinabal. Paita, no? O yung itong sudan, fruit salad. Imanhiman dahi, buwad. Paita. So, insecure, gisila dyan. Letter N, sa mga letter N. Ang mga buta, they're considered as nobody. Sumagod karon nga hapit ng eleksyon, nabay mo doon sa mga buta nga, oy, butari ko ha. Nga di ba na sila magkabutar? Way mga panya, oy, nga moto sa DSWS. Ato sa mga buta, mga panya, wa. They are nobody. Mo na sa mga nakay pangitaon nga lugar niya, makasugat kang buta, pait kayo. No? Ngayon sa katawan siya, dong, asa diri ang
Pasil, barangay hall sa dito lang noy, abot ni mo, liko ka sa tuo, liko mo sa tuo, liko ka swa. Kita ka nitong tao, at tula pangutana, kay buta ko. Muna nga, nobody. Yan, letter D, yung sama na letter D. Ang mga buta, they are like dead man walking. Kaya nga naman, anytime pwede sila mamatay. Anytime pwede sila mahug sa kanal. Pero asa may masakit, kanang biyaan ka sa imong ex, o nahugas kanal kaya nagsige kang text. Pero mo nga nga grabe ang mga blind, no? Mao na nga sa atong ebanghelyo karon, mao ni ang nahitabo ha, usa ka buta nangayo og tabang kang Hesus. Nga naman, tungod sa iyang mga naagian nga mga kapaitan, no? Yan dili lang ingon ana, siya pa yun gipasagdan, gibiyaan, giabandonar. Mo na nagpakilimos na lang siya sa dalan. Muna sa pagkakita ni Jesus, gibati siya kaluoy. No? Kanindot bitano ko sa atong kinabuhi ba, no? Doon ay pagpahayag sa gugma sa usa-usa. Pag-amping, pag-care. Layo sa nindwa ka marang uyab, kay murag nanubra sa nilang gugma. Kaya ni-text ang lalaki sa babae sa dahin, ikaw na ka. Sawap ikaw dahil sawap asad nang ano man, ikaw sa ikaon yung sa babae, ayaw, ikaw sa ikaon sa di ko mukaon, basta di sa kamukaon sa ako sa di sa kumukaon, basta di kamukaon da nangamatay silang duha tungkol sa kaburingong silang utok. Ano? Kaya nga itong nga grabe ba, no? Mao na nga nakitaan ni Jesus ha, ang iyang panginahanglan o giduol siya o iyang gipamati ang iyang panginahanglan o niyo nang buta gusto ko nga makakita. Ang importante sa itong pagtabang, mailhan kung tininuod na imong pagtabang, kung imong paminaw, ang mga tao nga nangayo. Masabi tao sa itong kinabuhi, pagkalisod, no? Paminaw sa mga tao na sayuta, nga dunay sila'y pangayoon, no? Atong likay-likayan, atong lahi-lahion ang istorya, no? Pero kanindot ka, munang uban ni taon magpakiluoy, napayuban mo luhod. Lain na rin sa manang uyab, kaya kung doon ay mo luhod, wow, no? Mura magkaramingan na yung, will you marry me? Dahil sa kalalaki, no? Gina niya babae nga naibog niya, no? Dahil ko dito sa rimbuak, mi. Og niluhod siya, sus gikuyawan siya, kay basing mo pagwa og sing-sing. Sus niluhod di ay kay giayo ang litson sa iya, ang liston sa iyang sapatos, dayog lakaw siya, dahi ang binambuwak biong niadto sa iyang amiga, paita, no? Pero maning ni Jesus, grabe, no? Ang mga apostol sa mga tao, gisalikoy siya, gibabagang kay para nila, gasamok-samok pala ning buta. Sa isa ito kinabuhi, ang mga taong mangayo, usay para nato sabok. Ay, kanang nay manaygon, apag na usuga. Kanay manuktok, magsulisit, ipagukod sa iro. Ang paita, no? Naisaban, mupaghuwag yapon sa ilang pagkapilosopo. Kung naay mga nagkikinanglan, nirentaw, oy, kinsa nyo diya ang gusto, og tutor sa math. Sila kami, o lagi, pero ang math nga kung tudluan ang mga kinder. Paita, no? Kaya mga pagkalisod pa, no? Dili minit tinuod nga tabang. Kasuway naman nga maligo mo. Oy, nyawam na sabon. Naya sa diring sabon siya, nasa gawas. Asang gawas sa Amerika. No? Kaya mga pagkalisod yun noon, ha? Yung usahay, ma-level na to ang tao, no? Mabuta na usahay sa atong pamilya, no? Ang atong mga anak, kung di kabaw, para nato, kailan siya kabaw. Dahil sa kainahan, ang susang anak, ikasapaan, kaya yung ipaprito sa isda. Napaig lang gamay ko. Sa makaday, oy, ginati ka nga isda prito, ha? Wami na gini mong iprito. Ako ba nang iprito na yun? Wag. Yung sabi na ako na, murag imong i-cremate. Laita. Mao na nga sa Ebanghelyo, makita na to, ha? Ang kaayo ni Jesus, yakining giayo ang buta. Kung iyang giing nanlakaw, ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanin. So imagine, kung doon na rin tayo panginahanglan, kung doon na lang tayo pagtuo, ato madawat. Kung ikaw mismo di ka mo tuo, natural. Hindi sa tahatagan sa Ginoo, no? Mo na nga sa pagtuo mo, di makapahatag ka na to, ha? Kaya ang Ginoo, tinuod yun nga mo tabang, ha? Di parehas sa tao, no? Labi na karon kay hapit na mga eleksyon, tininood ka na yung pagtabang. Hindi, usa ka politiko, ni adto sa pasil. Oy, mga taga-pasil. Unsa may inyong gusto, sa third warrior ka butang, among ikinahanglan.
Unsa man, nami clinic diri pero wa may doktor. Diya, sige karon akong tawagan ha. Pak siya, oy, pada ring doktor na pasil, 20 ka buok. Sa dai ugma na mabuti ring 20 ka doktor. Unsa may ikaduha ginyong kinanglan? Sir, karon panahon na giputla mi sa signal, dili na mi makatawag sa among cellphone. Og nasakpan siya nga nagiring-iring na nagtawag, no. Nausay mao na sa atong kinabuhi, no. Mao nang ipinumduman tas Ginoo na sa tanan, respeto sa mga buta. Ikaduha, sa atong mga pagbasa, kung nato makitaan, dunay mas buta pa kaysa mga physical nga buta. Ang gitawag natong spiritual blindness. Buta spiritual. Ang mga tao nga may babag, no, sa maong buta. Kaya in reality, sila ang nabutahan. Spiritual sa panginahanglan sa uban. Blanco ilang mga mata sa nagkinahanglan. Wa sila'y gugma. Insecure sila nga kung tabangan to ni Jesus, basing sila mabayaan sad. Mao na nga sila para kanila, nobody para sa ilang kaugalingon ng pagtabang sa uban. Mao na, mura rin sila dead man walking in reality kay sila ang ilang kalag na daot gumikan sa walay paghigugma sa atong isikatao. Niya mo na itong pamalandungan sa itong pagbasa ha. Tingali, wata kabantay nga doon ay mahigayon nga nabuta kita espiritual. Sa mahigayon nga atong ibalibaran ang mga nanginhanglan. Sa mahigayon nga wala itong ipabati ang tinuod nga gugma diha sa pagpakabana, pagpasaylo o sa pagtinabangay. Niya mo nindot nga itong iampo sa itong misa karon ha. Hapit na antik kalag-kalag. No? Kota masayod nga, basig di pa mabutang kalag-kalag, may na sa tangkalag. No? So, nindot baka ang atong pagpanaw. Nindot baka ang atong kahimtang. Kaya sa mga maayong atong ibuhat, mausap ka na yung magkapaayo sa atong pagpanaw. Sa mga tayo-tayan po sa misang untabang tubog na sa paghigugma sa uban, aron sa ingon, ang Diyos usab magtubo sa pagtabang alang sa atong mga panginahanglan. Amen. Palihog manindog. Karon atong iyampo ang nagatuo ako. Kita